May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili kung ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, urom. Kalma lang ha. Kalma ang tanan, way kaso. Mian! Unsa man? Naunsa nga nung nagpahungaso ka? Nay, diyak lang, Nay! Mian! Nay, diyak lang! Paulo, ako ni. Ay, paglugnot. Luis? Ay, pagtingog ka. Kung may kaaway magkasod, ikaw ang unang puntarya. Pero si Mian! May mga gwardya nga kanunay magsunod niya. Hayan gisultihan na siyang dili mutubag aron dili sa matuntunan kung may kaaway. Dili ko may mutang. Relax lang. Mas makasulbad sa problema kung musunod ka. Sige, pwesto ka lang. Pag igmat, kailangang may baw ang takul unsay ni tabo. Susihon ko. Reggie! Diara ko! Unsa ba na ito po? Ang butoy! Ako ang sa pangutan uno mo. Si Paulo! Si Paulo! Ay kabalakan niya. Di abit ako. Nabuang ka? Nga nabili mo ko mabalaka. Ako siyambana, no? Di ba, ang buot mong ipasabot, okay ra siya. Hayan, pares na to. Iba oran sab siyang di magtingog. Aron, kung may mga kaaway nga nakasud, di sab siya matutulan. Unsa man ni? Nganong kalit mo kay napawang ang suga, ha? Expected ni, di ba? Ang tuyo ninyo nga madakpan si Sir Servando. Kung mapakita sining adlaw. Inyo bitaw ng ideya nga hapon ang kasal ang maghabian. Ako ra ba inoy basulon? Kamu ba yagi kasal ha? May tabo bago ni kung wa pa mo manugot? Sana kasi
ako pa'y tatay ni mo. Mayubos ko. Noon sa kadiha. Nga na apil ang may sa tatay, ha? Unsam di ay. Sige mga kabalakan ni Paulo. Nga, karon pagong adlaw niya siya nahimo nimong bana. Pero wag gyud ka maghisgot kang tatay mo nga nagpadako nimo. Si Paulo ang ilang target. Dili si tatay. Asa ka? Nagtuo kang buhion ni Sir Servando si tatay mo kung makita niya? Raji, ay mo ba? Ay nalagudugangi pa nga akong problema. Ayaw ko kadlo ka pa. Ah, Reggie, may hayag na. Si Paulo. ayaw pagbarog! Reggie. Amping lang. Ako'y mo lili kung asa si David. Okay na mga kauban. May short circuit lang. Naayo na ang tanan. Sige, pwede nang ipadayo ng party. Mga ikala. Okay na, maray problema. Paulo. Oh, Mian. Mian. Mian, nangita ko nimo. O, nakadungog ko. Pero, gipugan ko lang ang pagtubak mo. Oh, nakasabot ko. Pero di na tumasab. Di ko na ikaw ibuwag pas ko mga mata. Ay, kagilo. Naon sa kaniha, ha, Raji? Ay, romantic mo kay mong duha. Ahay. Mapalayo lang ko, oy. Oh, asa ka? Ato dito pa. Dili, may trabaho ka. Papa sa boy. Oh, bitay kuya. Palingaw-lingaw sa gani ko ba? Dili, pwede. Kinahanglang alerto ta. Ug ikaw ang gitakda nga mobantay kang mian. Okay ra ninong. Pa-enjoy na siya. Ako na mo bantay kang Mian. Dili, pwede, Paulo. Misuway sila sa pagsuot. Nabiktima ang usa sa ilang mga kauban. Nakuryentihan. Maong napaong ang suga. Usa? Oo na. Hayan may nakasud. Maong magbantay ta. Misuway sila. Naibaon na silang may kuryente ang kural. Dili na sila moagi dito. Pero mangita sila glaing agianan. Paulo. Kung gusto mo, pwede na mong mulakaw. Mula ka? Nahuman ang programa sa inyong wedding reception. Mugamit ka sa kinasdagat kung gusto ninyong saulogon ang inyong honeymoon. Dili ninong. Dili mo yung biya din eh. Paulo, mura gusto si Nino. Kung sekreto nang ang ating paglaka, dili sila may paw. Malayo ta sa peligro. O si Sir Servando, magbata og buntag kay mabisi man siya sa pagpangitag paagi unsaon nga makasuot sa dinhi. Dili sab noon ta makasiguro nga dili ka mo masundan. Mao magkinahanglan sa mo og mobantay ninyo sa dapit ngayong adtuan. Ako, voluntaryo ko na. Kuyog ko sa inyo honeymoon. Kinahanglan lisensyado ang mukuyog nila. Kolorom ka pa. Ita, ang kinabuhi, Dili mo yung biya din eh. Dili mo sugot sila sa papag mama. Unsa? Unsay papa og mama? Si Papa Paulino ug Mama Ida. Gusto niyang anhimi din eh sa unang mga adlaw sa mga kaminyon. Paulo, kun kuyaw nga anita, nganong Bisag asa ta. Na ang kuyaw hangtod nga dili pa madakpa si Servando di Diyos. Mas maayong magpabilin ta din eh. Dinhi ni ata sa itong teritoryo. bag-o ka lang dinhi. Samtang si Sir Servando, nagpuyo dinhi kapin sa 20 ka tuig. Kung teritoryo ang hisgutan, mas teritoryo niya dinhi tungod kay suhito siya sa tanang suok dinhi kay nimo. Mian, mag-away ba ta sa unang adlaw sa itong kasal? Oh, pasensya na lang nga misugyot ko, ha? Pero kuan, husto si Paulo. Mas bintaha ang inyong seguridad dinhi kaysa laing dapit. Tangga! Gago! Animal! Namatay lang sa way hinungdan! Boss, saan naman na itong ini, boss?
Siguradong nagpangita na sila nato karon. Nakabantay na sila. Magpalabyo na to kining oras. Pauli na ta, boss. Buwang! Utong gago. Kasi mo nag-ingon na mo maulit ha? Aw, yung mauga nga, palabyo na to rong higayon na, boss. Bugo! Wa ko mo ingon nga palabyon karong higayon na. O karong gabi una. Ang hiingon ko, karong orasa. Samtang nangita pa sila nato. Pero kung muhupas na ang ilang kaikang pagpangita nato, suta. Boss, sigurado yung kwentro ni. Nakabantay na sila. Hadlo ka! Boss, Ako yung patay mo kung mahadlo ka! Dili mahimong palabyo nato kining gabi una. Dili ko musugot, dili ko makuha si Mayan. Dili mahimong dili matuman ang gusto ni Servando ni Diaz. Dili mahimo. Dili. Asa na? Kinsa gustong umauli? Kisa! Boss, di na boss. Kuha o na to si Mian. Magbayad siya sang pagluib na ko. Kado! Kado! Tuwa mo to si Cardo, boss. Hayas, Cardo. Ganay ganina, boss. Hay itong amang! Katong nakurintihan na itong kauban ba? Pagkakurintihan. Dito po mo to siya. Wa, maglit. Bilin tingali. Yaling, yung kuha o ng pilit na itong kauban. Hungog! Hungog! Hangtod karon wa pa yun makatuon sang direksyon ng hungog! Tingaling dakpan na ito sa mga pulis, boss. Dili! Iingnan ko ka mo, wahay magpadakop ka buhi! Sige, kamusta maron? Pagitaan nyo si Cardo. O kung madakpan man siya, patsa ninyo! Bisag tuwas bisuan, boss. Amang patyo dito. Sabi niya eh! Ang madakpan sa tumakawan, kinahanglang atong sintisahan, aron di na balansang. Nahibaw na kamo sa akong balaod. Sira si Baron! Lagaw! Paabutot mo din eh! Lisod kaayo og din ako pauliw ng bahay. Tay, anhay lagot ta din, hi? Dako kayo ng dapita. Dili ba din ka naman magpuyo? Ay, maikog ko ngayon. Karon na lang hinuon. Karon ka na maikog nga asawa na ko ni Paulo. Oh, miyan. Kani adto sa nagtrabaho pa lang ko din eh. Wa ko batiya ang kakiwag. Usapa, kinahanglang paulion ko ang ato. Ay kabalaka. Dugay na silang nagtuong nga wa na ko magpuyo dito. Nga ni anak ko din eh. Tay, gidumtan ka ni Sir Servando. Nahibaw ka ni Ana, wa ba? Ni di mahimong prisuhon kininyo din eh. Mugawas ko kung gusto ko mugawas. Nakasabot ka ba? Kalit man lang namingaw. Mauli na mga bisita. Hasta gusto ni Martin. Gusto diyong mapauli siya ilab sa gihawiran mian. Ha? O ganun mo pa uli man kuno siya? Ay maikog ko siya. Karon na lang. Uy, Oh, ganun Raji? murag si ni Martin mo na og sinang pining. Oh, unsa? Sila na ay. Klaro kayo. Hayag ko ng buwan. Raji, kuyugan ko si Martin nga mopauli sa ila. Ha? Gano man pa?
Okay ra ko, Jess. Namiligro ka Sam. Hayan, kung ingon ni Adto ang kalagot ni Sir Servando sa iyang pagkapakya sa pagsudi ni. Hinahanglan nga doon na siya kapahimungtan. O kung mopauli ka sa inyo, o ikaw ang mahunahunaan ni Adto, patay ka. Naibaw na silang ni ako puyo din sa Villa Mariano. Imposibleng moadto pa sila dito. O ganong nahibaw man yana sa Servando. Nakita kong nagsulti mo si Pining sa luyo. May kalabutan ba sa pagpauli mo ang inyong ipanagsultihan? Nga naman Martin, unsay problema ni Pining? Sulti ko. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.